Hi guys, magawad lang itong tanan. Sobrang adlaw guys. Mag-open ta sa gi-order ni ate para ni Violet para sa gang yuhin. Ako rin kay si Violet ko ang nag-therapy. Eskwela po to. Ang-isa may naghatod si Abi. Pero nagpis lang ako. Isip-on. Nada. Hello ma'am. Sa Agora. Sa Agora, ma'am. Salamat. School bus, nanawag, asa rason doon. Yan, guys. Kuan eh, 2,130. Nakas arama gamit. Kayuin. Nga, nagis ka pinangga ni ate. Gan ako. Sa nawag sa akin. Kuan man ijahan, China. Ano? Kapaling sungag mo ni. China. Mga lipod mahal. Kaya may dance shoes. Ano? Ano sa naman ito? Ang sungag naman guys. Bukad na siya. Bukad. Bukad ang gamitan. Guys, dari may titikot sa titikot na ba? Apa nih sa ko doon ng bayan ito? Hindi ako kasi pasukot na. Labi-labi na sa pangati sipon. Maningad ko sige panikma. Ipikuan. At sing. Magbuk atag ilong. Itatang si unon. Ita. Jara pa din ginagabot ni Violet kaya magpasukod rin. Jara pa ito mga alas 4:30 kapin. Okay. Paano ulit ko na? Magkuhan ka, princess na bali. Princess. You try lang mo, you try lang. Adyo pag jama diha aron ka magwangot lang. Saba, ano? Wala ra ba? Isa yung text kan. Oh no. Ay, grabe na ni. Naibayad. Dali. Naibayad. Hinayab yun. Nabali yung suro ni. Sakto na. Likod ako. Ano to? Kaysa. Violet. Di araw. Uy, patataka. Maray mong kamot, bi. Na. Hello, wow, cute.
Gara ko kung sa kata. Isa ka. Gara. Sabod ka di mong buhok, babe. Gusto ka upawan. Nag-hi. Oh, di ba? Nice? Ikaw rin nag-ingag nice. Di ka magpasukod. Asa man ni, babe? Ha? Ula lagi. Ay, saba. Paghuwat, saba. No, friend. No, friend. Wow, so cute. Kita magpitikot. Mansa man nila. Remove your socks. Okay. No. Don't. Oh, no. Oh, no. I'm happy. Oh, no. Wow, you're like a princess. Nakita, magpitikot. Be, look at it. Smile. Smile, smile. Where's your shoes, Be? May I see your shoes, Be? Shoes ba, shoes? Wow! Say hi. Oh, no. Oh, no, kita. Oh, bangilag. Ang sumot. Kamusta gi-school, Be? Violet. Uy! Kamusta klase? Oh, no. Oh, no. Oh, Oh, malagay sila hindi. Tinit. Alas 12 sila to morning. Ano ka? Kay, ito, rehearsal ba to? Oh, bawas ito. Alas 12 sila tang alas 3:30. Di ka ka na diyang snack. Ang kaon, oy, ato pag ang therapy ng kaon na. Gihurot na niya? Oh, katahang gi katanga aron na pa snack na katong ko. Dita, di na nga ni ba? Kay, di mo to, sipon. Mahal di pa nga ng haragon. 100 lagi, katungang gikuha ninja nga wapay. Simana. 100 to. Kuhan pa mag-expire 2017 na noon, 2027. May 2027. Ka ma-expire. 1 year di pwede ay? Hmm. Ang 2 years. As ilong eh. Alibe. Ano ba ka nag-training? Ayun na! Sa awal pa uli naman. Training well. Da, pulis pa. Di ba day putot si Angel? Gumayon. Na di nakapasar gihapon. O, taas man siya. Pila dyan nga eh. 5, pa kami camera siguro dali. 5'3", 5, bago kaya mas taas na mo. I'm home! Na, pulis pa! Tiring! Asa mo ka? Pauli na ka? Ha? Ayan lang. Balot guys!
Diyan na pagsuka nga makagubag si Mod. Grabing hanga. Kasi di mo kagbalot diha. Marang oy-oy ba? Dahil mas damak ra mas oy-oy ka. Dagkarod balot. Grabe inita guys. Init kayo guys. Napusa guys. Napusa ang balot guys. Ay! Nangaligid na. Ginawa ko. Diyos mo yung marima. Wonder Pets. Mga kahan eh. Gimingaw na kong liksi. May tawag-tawag. Ke ba? Ay. Hadlik kamu kita daga. Langsung guys. Tambugwa pa ng ag piso. Ito ana lagi. Beo. Hindi ko na ni. Yung silbi. Hindi mo salir. Ano ka? Kapulingan ng gahi aman eh. Naman ang bantakan yun. Uy. Kauwag na ba ko nun eh? Naraganag. Okay. Video ko na malot ka. Nakatalong. Nabri ay. Hello, Joe. Tumura patag mga kabaw sa una. Ang tagpuan. Burger. Ang lab. Pagkabaan. Kita ba dito? Natanda dito lang mamlab? Ano ito? Ano ito yan? Inaalam mo, hindi mo ito ba? Alam ka ganit. Kaayab single mom. Nga ni kan anong uy-uy. Pungtan kumuktan ang. Ay, alang ka, di, luhag. Iro. Makailos pa nagsuka. Hey! Hila ka mag-video call sa imong lula ga. Ay, piso guys. Ang kada ni Gel? Di sa. Wonder Pets na. Mo pagpiso kada ko. Na. Sayang ram. Ang gitang ato pangkaan gani sabaw raman og yellow. Gansi tas bayad. So, orang putus injil no. Walupon ka ni mo.
mo, kalaparo ka sa hinay rapon. Masid lasa. Uli, nabalik. Ugma man yung puno. Daghan may ugma. Kasi rin, ikagbalot mo yung kape. Kanim ka, hindi ka na ni. Bisa. Nilinigan ko. Hindi kaya siya. Puto-puto. Kasi itong ganihan ng krabato. Ba? Nagabarod ng puno to. Itong itaw. Beach. Sa motis. Bayo lagi mapad. Nakabawas na ako ng muman. Depende. Parte man na, disco-disco. Pare si Musgard. Hindi lang, mandato niya, hindi mo kaon.